Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. I know nga ang iyang pulong magahatag sa imuha og kanang kabag-uhan kung ang imong kinabuhi kanang na puno sa kanang kangit-ngit or kanang kangilad nga kahimtang. I tell you nga kung nakita nimo ni nga video, i-consider ang Ginoo sa imong kinabuhi. It because siya ang maga-transform sa imuha, kay dili nato kaya bag-uhon ang atong kaugalingon sa sarili nato nga pamaagi. But kung i-consider nato ang kanang kabag-uhan gikan sa Ginoo, ang transformation and ang flow sa ato ang kinabuhi, mabuhat nato tanan no nga kabag-uhan. It because pinaagi sa tabang sa Ginoo. And I am here na mag-share ko sa imuha karon nga pulong sa Ginoo. But before I share the word of the Lord sa imuha, ako'y pangutana. Nakapasalamat na baka sa Ginoo sa imong tibuok nga kinabuhi or kanang akay hinanakit sa Ginoo? No, kay mao nang ato ang standard as a human being. Ang ato ang standard usahay mangluod na ta sa Ginoo, dili na ta mangayo og pasalamat or dili na ta mag offer og kanang pagpasalamat sa iyaha. It because murag natay kasakit sa iyaha, no, kay tungod sa mga challenges or mga problems na ginahatag niya sa ato. No, the question is, nakapangayo na ba ka og pasalamat sa Ginoo even sa mga pagsulay nga imong naagian? So kung wala pa ka nakahatag og pasalamat sa iyaha through the prayer or sa pag sulti, I tell you right now na magpasalamat ka sa iyaha. It because napakakaroon na buhi pa ka than everything no nga napakay gininhawa na buhat nimo ang imong kinabuhat diri sa kalibutan. And ana ang pulong sa Ginoo nga makita sa Psalms chapter 136 verse 1. O pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kahangturan. Mo ni ang kanang gina-remind or kanang sulat no nga makita sa 136 verse 1 nga pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. See, wala tay kanang karapatan no nga dili ta magpasalamat sa Ginoo. It because sa iyang kanang pagkamaayo sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi nga gina-offer niya ang iyang kanang pagkamaayo sa ato. That's why wala tay rason nga dili nato siya pasalamatan sa ato ang tibuok nga kinabuhi. No, kay ang ato ang kinabuhi karon napatay gininhawa, then nabuhat nato ang ato ang gusto and ang ato ang mga plano na succeed ta. It because dili sa ato ang kaugalingon nga kusog, because sa tabang sa Ginoo. That's why I tell you na kitang tanan magpasalamat sa iyang pagkamaayo sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi.